Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Your rainbow. Maudyay! O, wako kurintihi. Kay lagot ko niya. Ha? Unsay wa kurintihi? Daoy. Wan ako kasabot. Unsa lagi gitudlo ni Bogart nimo? Sulti na, Mateo. Kuan. Sarah. I love you. Mao na gitudlo ni Bogart nimo? Oo. Mateo, nakasabot pa kag unsay buot ipasabot anang maungpong? Maong korog kuno ko. Inig gunit na ko nimo. Kay kurinti kuno. Kasabot balagi ka. Ay, gugma kuno ko nimo. Unya, tinuod. Unsa tinuod, Sarah? Tinuod bang nahigugma ka nako? Butlang, oy. Mateo, dili bagi nga naman tika nga ang gugma nagagikan gyud sa imong kasing-kasing. Dinhikod. Di bagi na naman tika ana? Lagi. Unya? Walagi ko sabot. Ako lang ingon Bogart. Kung gunit ko imo kamot, kurog ko. Pero gunit na ko kamot monster. Wamang kukurog. Buwang nga, oy. Mateo, ang gugma mo turok lang gyud sa imong kasing-kasing. Tingali. Maong wa ko sabot anang gugma. Kay di ko normal. Mateo. Di lang tasturyan ng gugma-gugma sa raoy. Pero ganan baya kay kunimo. Gusto ko permit ko kita nimo hasta muñeca. Maura na. Bogart. Uy, sir. Doon na kayo sugo, sir. Sugo lang. Willing enable ki kung musugot. Doon na lang ko ihangyo nimo og hinaot kay imo ning tumanon. Unsa man na, sir? Ayaw na intog tudloi si Mateo nga makalibog siyang pagkatao. Ha? Bisag ingon anak si Mateo. Pero ako'y kasaway niya. Hinuon, naluoy ko niya. Sarah. Bogart, ayaw siya tudloi sa mga butang nga makapalibog niya. Labi pang ayaw siya giskuti sa mga butang nga imposibleng mahitabo niya. Ngano di, sir? Dili ni mo mahimong higugmaon si Dong Mateo. Naluoy ko niya, Bogart. Pero, lahi ang kaluoy kaysa gugma. Pero miingon ra ba sila, sir? Muturok ra ang gugma tungod sa kaluoy. Kung si Mateo pa ka ang unang lalaki nga miabot sa kong kinabuhi, mahimong dili ko managkana paghigugma niya. Bisan pa sa iyang apan. Pero gitahod ko ang kahimtang ni Mateo. Sarah. Kinirigid mo ako ipasalik, Bogart. Nga dili ko ibaylo si Mateo bisan kinsang lalaki, gawas sa lalaki nga unang nakatilaw nako. Sir? Sarah? Wala. Saan ito yung gisulti, uy? Lisod sa itong karon, ha? Lisod yung kayo, do! Kumusta na ang imong na-interview?
Tanaw mo. Mani ako napiling mo trabaho uban ako din is Cagayan. Okay ra. Salamat kay mga parehas ang atong napilian. Mas maayong ikaw maoy mo pili sa ikauban mo dinhi, Anton. Kay ikaw may ilang boss. Makaya ko ka ang katungdanan nga gisangon mo na ako, ma. Nahibaw ka na sa atong negosyo. Pero wa ko nimo tudloy sa pasikot-sikot sa atong negosyo, ma. Anak, dili matudluan ang pasikot-sikot aron mapalambo mo ang atong negosyo. Kinahanglang tunaan ug buhaton gyud. Karon kay manager naman ka. Naana nimo unsaon nimo pagpalambo ang atong negosyo dinhi. Aron kun mo retire nako, sayo na nimo ang pagduma sa atong negosyo dito sa syudad. Okay, ma. Timan-an ko ang imo karong gisulti nako, ma. Ug manikamot ko nga mapalambo ko ang negosyo nato dinhi. Ang ibutang kanunay sa imong huna-huna nga maduol ka sa imong mga empleyado. Aron ang ilang respeto nimo nagagikan gyud sa ilang kasing-kasing ug dili kay nanarbaho sila aron maswelduhan. Laay man. Ang akong cellphone. Si Roger ang nanawag. Ni Aka siya. Ma, doon naroon ko yung interview sa usa ka radio station din eh. Nganong interviewon man ka? Bahin ni sa opening sa atong negosyo, ma. Wow! Good start, Anton. Form of publicity ang maong interview, ma. Sige, Anton. Isulti unsa ang atong negosyo ug kinsay makabenepisyo ni. Mao gini akong target, ma. Kinahanglang mangandam ka di ay. Ha? Unsa may akong andamon? Kay opening sa atong negosyo, kinahanglang doon na tay buhatong party. Inauguration aron mapahibaw sa tanan nga bukas na sa tanan ang atong negosyo. Mutambong ka ba sa inauguration, ma? Of course. Sige, ma. Magpatabang ko sa akong amigo aron makabukog catering aron mo andam sa opening nato. Ingon sa ako ng paghahikitan nga muklik ang atong negosyo dinhi, Anton. Akong tagon Mama B no sa siya uli dinhi. Ano man daw? Miss na ka ni mama ni mo? Miss na ka? Miss na uy. Wa pa rin ka makabuhi sa sayal sa imong mama daw? Ala, sulod di ay sayal Mama Bugart. Takang ka uy. Waman magsayal mama. Buot na ko'y pasabot ba nga bata gyapon ka? Magkinaan lang gyapon ka sa mama ni mo. Sama ka? Murang gagwa maminyo. Unsa na Bugart? Ay, kapoy ba ni mudong matiyo eh? Bagon be! Bagon be! Bida gini madam. Ay! Kanang imong bagay no? Kanang bagon? Kung imo nang gidayon, pertigin akong bunuga ba? Unsa lagi tong imo sulti? Kaya unsa lagi akong gisulti? Katugod! Hay lagi adto! Awa, nalimot noon ko! Katong saya? Oo, kana! Saya, mama! Ikaw ba? Kanya ay ragyo nga, wa musugot sara ni mo maghimo mugmanghod ni Munyika. Bata pang gugapon kay kag-utogod. Bangaan mo eh. Unsa? Unya, gimingaw pa juga ang mama ni mo. Saan na be? Hala! Mao, dayron atong isulti ganiha! Bahaw na dong, bahaw na. Akong tagon Mama B! Dali dong, tawag na to sa mama ni mo. Unya, iyo ng kamera.
Ha, aron kakita sab ko. Bugart, mingaw sa kang mama? Pabuan mo. Ha? Walay, udong ra sa kakatog. Ibuga ko mama no. Ha? Why? Oh, nganong mingaw man kaniya? Ang wa man ko'y timplahan og kape. Sa sunod semana pa di mo abot si Roger. Pero unsa man kay akong buhaton. Paandamon kuno nako si Anton og 150,000. Kuyawa sa din manugo ni Roger oy. Unsa ka tayo kwartaho ni Anton? Nga bago pa man siyang milarga. Og ambot nakasugod na baka silang operate sa ilang negosyo. Unsa man kay akong buhaton? Ganiha ramang may kawas si Mateo. Tingalig unsa na sad kay kabuang ang gipanulti atong tambok ay. May bagting ra bang cellphone ni Mateo? Oh. Timpa. Gidama ni Mateo yung cellphone? Kinsa man dayong cellphone na may bagting? Oh. Uy, hala. Ang ako ding cellphone. Ang ako yung cellphone. Kinsa man kaning nanawag. Oh. Si Anton ang nanawag. Ngano nanawag man ka ni siya? Dili ko gusto makiksulti niya. Wa gitubagan ni Sarah nga akong tawag. Nalipay naman ta ko nga mibagting ra gyud ang iyang cellphone pero wa sad niya tubagan nga akong tawag. Gusto. Usban ako sa tawag be. Nanawag na sabgas el kalivin? Oh. Kuan ma. O sabay dahitabo ni mo, Anton. Ha? Nganong namuwag ka man? Kisa may imong gitawag. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!